Armen Production Center. Mudalit ka ninyo ning tulumanon. What's the style? Pagdumot style. Timan ilang kini. Ngayon abot sa panahon sa panudya. Pangitaon ko yun ikaw. Ug watas-watason ko ang imong kasing-kasing nga nagtago ni ng dughan mong maliputon. Palami style. Lipayon ko ikaw. Ihatag ko kanimo ang langit. Lipaya ko. Tagbawa ko. Lipaya ko. Kasilag style. Gigasilagan ko ikaw. Magkalimtanay na lang ta. Dili na ko gusto makita laki pag imunga nino. Lisod ng papalikod ang baha. Paigon sa bukid. What's the style? Mga sugilanon nga matapos matag-adlaw. Sa mga nagkalain-laing hitabo sa kinabuhi sa tao. Mga hitabo nga dili gayud makalimtan, kay nahasulat naman sa lapihan sa panahon, nga bisan ang mga dagkong balod, dili gayud makabanlas sa mga lama sandumanan, nga dili mahimong makalimtan. What's the style? Gidalit sa Armen Production Center. What's the style? Ako si Lailin, kinaingon, humanta magbuwag sa dugay ng panahon, wag yun ko na minyo, kaya wag ko makasugat og lalaking nagikugma ko. Apan sa dihang mipali ka, ambot nga nung misugot ko, nga masumpayan ang naputol tang kagahapon, nga unta, may tag-iya ka naman. Mao kinay nahitabo sa kong kinapuhi, nga di na ko mahimong, mahikalimtan. Pasilo ako, day. Lailin. Upan din ako makabalibad sa babae nga akong pamagdusan. Napugusin ko sa pagpakasal niya. Panya ako, magansa naman lang ko. Ibang nang nakuha sa makandagan ng akong pagkababay, Bernard. Ikaw ginundang akong gimahal, day. O gigugma. Upan, nadagi ko sa mga babae kay nakainom ko na itong higayon na. Huwag na itabugid mi. Gusto mo ko na pasalo ako. O, dawato na nato ang tanan nga. Di kita makadayon. Magkalimtan na yun ng tagsahingpit. Lailin. Mao ba day si Pin? Magminyo na mo sa imong uyab? O day, uy. Og ikaw. Kalimti na tos Bernard, uy. Panguyab og lain para magminyo na sad ka. Ako pa ikaw, no? Sugto ni Mus Erwin. Dako kay na siya gusto ni mo. Sukto na lang tingali na ako eh. Balak nagwa ko'y gusto niya. Buutan kay Erwin, uy. O nakasiguro ko nga makaton na ka sa pakikugma niya. Sugta siya aron magminyo na sad ka. Ay, salamat, day. Dagang kayong salamat kay imo lagi kong gisugot. Buwag naman mini Bernard. Nakapamapto siya klaing babae. O, nagpakasal na sila. Tuwa na sila sa Manila, Ron. Kita gyud ang kitagana sa Diyos, day, nga magkadayon. Kita gyud. Pero Erwin,
Mahal ti ka, day. Busa, bahala og dili ka na virgin. Okay ra kay ko. Salamat, Erwin. Daghang salamat nga imo ra kitawat nga dili na ko putli. Salamat kaayo. Salamat ha. Lingaw kay ko ining unang adlaw sa tong date. Nimo kong gida sa mall ug nangaunta sa restaurant. Salamat pod nga happy ka sa atong pagpanuroy. Ang imong kalipay, ako sad nga dakong kalipay. Kay mahal ko kay ikaw. Oo niya. Asa pa man ta? Mamaulit na ta? Dili pa, uy. Sagdi lang. Nahibaw na ang driver kung asa ta. Ha? Kaya ako nang giungungan ng atong asa ta padung karon. Ha? Yan na ta. Abot na ta. Motel? Ni ata hunong sa usa ka motel? Humanam tagkaon sa restaurant. Ari sa tamangaon sa sud sa motel. Magkinananay tang duwa sa atua. Paya ha. Naibaw ba ikit ka nga di na ko putli ka ha. Okay ra lagi ko. Sige ta na. Manaog na ta. Taxi driver. Boss. Dira mong plate oh. Salamat, boss. Tana dayon kay. Lami na kang ikaon si muha eh. Tana day laylin. Love kay ko di ugdak ko na kay nagbaaba bahala na. Mag-inom ka ganahan. Kalungyan eh. Sabi, babawsak ko, Bebe. O si mong punan. Sige. Ang bebe. May agad eh. Ikaw na, Bebe. Sige na. Suman. Ipasok na na ganyan na ba? Sige. Sige. Daraon ko po na ko. Ani, Ha? Gamay na. Ay, gamay na gini siya, day. Dawatan na hindi kong gamay ni. Ang imibita, dako mo kinag... Ba, gidawat mo po na. Alibi. Dili man ni pasakitay pagilukay man ni. Di ay. Kini. Sige na. Ha? Masud na mga kada. Masud na mong good. Ha? Oo, binako ni isang kiyod ra ka. Nasud na di. Nasud na. Awa manggoy na sangit yun. Bisag gamay. Kawabay ayon ni Georgina. Sige, nagugihapit na ko. Hapit na ko. Uy lang. Dali hapit na ngayon. Grabe. Manan ray. Ahak na gid. Ikaw rin ginamian din ha. Mura naman taon naglaglangan imos. Lapad nga loud eh. Dali na bihawa na. Manamang kakapag. Dali di ha. Kapuya de eh. Bisan usara ka round akong nakuha. Pero kutas eh. Ito na lang labakara be. Manrapo ko. Langay lang ka na ako da. Ha? Ug prangkahan talang ka ha. Wa ko malipay anang imo. Busa mientras sayo pa. Buwag na lang ta eh. Magbuwag ta, Erwin. Daylaylin.
Uy, mao ba pag umangkon? Anak di ay sa akong suod nga amigas nga si Sipin ang imong nauyab. Oo, tiya. Abi ni mo, anak ni Sipin akong nauyab taon. Yan, ang mustawi at taon to ni mo. Muani ko na siya kay may balita siya ni mo. Napalik na day silang puyo din sa atong lungsod. Unya kanus aram kung siya mo anhiharon. Pero karon siguro nga daw. Tsaka importante ko na yung tuyon, no? Bahin ko na sa imong uyab ko ni Adto ba? Katong nga lagi, Bernardo. Unsa? Bahin ni Bernard ang iyang ibalita na ako. Bernardo Eliseo. Oh, Eliseo. Dili to Eliseo ang iyang apelyido. Uy, Ilseo. Eliseo. Bernardo, pero dili Eliseo. Ilseo. O ba? Nga po ka ng uyab nga tuan na magpuyos Manila. Pila nakakatuikan ang milapay. No ba, Cha? Kape, Cha. Inom sa Cha, oh. Ay, padataan ko niya kape lang. Kanina akong popcorn. Okay ra diba? ko, ani. Uy. Cha, murag katilaw ang ka na, ako. Bernardo. Wa. Saba din mo na pag umangkon bastusan ni mo. Sapa. Makatubag man sa tanim mo ko. Time para good. O, Murag, ang ako man ang best friend sa una. Uy, Oo ba? si Sipin man na. Uy, si Pito na. Ay, naglantaw-lantaw diri ay. Nga. Dahil Orbista. niya, oy! Ako ni Sisipin kung amiga taon, Ay, karo anak, basta Ay. mag-ah. Wari siguro ikaw na, tita. Nawa. Ay, Dere, pakanon ta na. Day, Sipin! Dali, day! Dayon, dere! Makikita ka niya, Daylaylin, ha? O, day, kay gimingaw na kay ko niya. Kung tinuod man nga, wa na mo balik ang iyang asawa nga tuwa sa gawas. Kay nakakita naglaing laki. Kami cute ang gitagana sa kahitasan nga mao'y mag-uban hangtod sa kamatayon, day. Nala, sige. Gihatagan naman takag number niya. Ikaw na'y bahalang mukontak niya, ha? Kana kay nagbuwag siya sa iyang asawa, aw kamo kyud ang mag-uban hangtod sa kamatayon. Kita ginang itaganas kay tasan nga mo'y mag-uban hangtod sa kamatayon, Lailin. Sigurado magyud ka nga dili na mo balik pang imong asawa. Oo, day. Sigurado mo. Nanawag siya, ha? Nako, o makigbuwag na siya nako. Kaya dili na daw makigbuwag niya ang kanong nga iyang nauyab. Kaya may anak na silang lagita, nga wa ko masayod. Bernard, ni ano mo kihunong ang imong auto sa sukit ng motel kani adtos batanon pata. Manood ta, day. Kimingaw na kay kunin mo. Okay, pamangka ng imong tuhod. Huwag pamangka na mo tiko ko ng imong hasab diha. Matured na ba yata? Eh, okay rin kayo nila eh. Way kausaban. Tanari, manaog na ta. Tana, day, Lailin. Ngawag na gina ako ini. Basta ko doon. Kimingaw na kay ko na imong gila. Bisan idaran na ni Dano. Cute pagyapon no. Cute pagyapon ba? Natungod kay wa ko magminyo doon. Wa ko mahagi ka na aga. Bernard, sige ba? Ako tagmakain doon. Sige ba? Ako na ikuan na sa desi mo, day. Ano, day? Amo ni ako Di na mapugon, day. Alibi, ako yung buwan ng imo. Oh, shit. Tas kiglang gihapon. Kasi kitaran ka na. Kada ko og taas lang gihapon, ani. Magyud ni naka-virgin ako, ay. Agay, kalami. Moli, mingaw
naman dyan ako ni mo dahil. Musing anong kasako ka ba? Ang ako asawa, di yun din tawag. Bide. Ako na rin ako. Edisyon na rin ako. Labi na kayo dahil. Di na mada. I love you, Bernard. Gini. Sige pa dong, Dahil ka na. Dahil. Lailin. Sige pa dahil. Sige. Bernard. Sige pa. Sige pa dong. Sige dahil. Maghihapon. Mahinahitabo gyud namo pagbalik sa kanhina kong uyab. Og kami na gyud karon ang nag-live-in. Kay wa naman gyud mo balik pang iyang asawa. Bisag wa may anak, apan malipayon kaming duha. Love gyud kay namo ang usag-usag. Nasumpay gyud ang naputol namong kagahapon. Bago ito mga kasama, ang kaagi ni Lailin, dinining tulumano. What's the style? Nasumpay yun ang naputol nga kagahapon style. Kini mong sugilanon, gisuwat ni Jay Badayos, dalit sa RMN Drama.